Gipang tauran og Smart Traffic Enforcement System ang diversion road sa Davao City. Apil sa mga feature niini, makadetect og maka-capture og mga violators sa speed limit, makita sa camera kung nag-seatbelt ba ang driver ug ang sakay nga pasahero sa front seat, ug anti-distracted driving kung paggamit og cellphone sa driver samtang nagmaneho sa sakyanan. Tulo ka mga lugar sa diversion road ang gitauran og Smart Traffic Enforcement System nga mao ang Gap Farm, Crocodile Park ug Jade Valley. Sumala ni Junicio Abude, ang head sa City Transport and Traffic Management kun City TMO, isunod na ang pilot testing sa Smart Traffic Enforcement System human sa phase 1 sa proyekto, lakip na ang pagtaod sa mga kamera. Ang kuha nato dia is muna'y gitawag nga smart traffic enforcement, no? Nga ang katong mga sakyanan pwede na siya maka-capture o violation sa speed limit. Tapos, accordingly, sa presentation, diri sa maong supplier is maka-capture na siya o other than violation speed limit, pwede siya sa seatbelt, pwede po siya sa katong maggamit og cellphone, no? Kunya, included diha katong pwede siya makuha sa plate recognition, no? Especially kung ang system na to is diretsyon na ta sa LTO, so pag-capture na mabala na yun ang kuha sa maong sakyanan, ang description o ang unsa information with regard sa mga maong sakyanan. So as Ugaling mapamatudan nga doable ang Smart Traffic Enforcement System, andam ang syudad nga mosulod sa public-private partnership aron maka-install og susamang mekanismo sa strategic areas nga i-identify sa City TMO. Ang ginahimo karon sa kanang sa WHP kay mo man na siyang nag-introduce sa ato diri, naghimo sila og POC kanang proof of concept. Kung sa ilang system nga tao diha tulo na sa area diri sa may doon sa Jade Valley, sa may Crocodile Park o katong dito sa may Gap Farm. So kana siya nga area, so kuan diha nga ang tanan makapture nga sakyanan mosulod dito sa ilang system. Ang diversion road ang gihimuan og experimental installation kay matud ni Abude sa diversion manggod mangagi ang tanang klase sa sakyanan. Ang makapture sa camera nga violation automatic kini mo send sa system sa LTO o di kaha sa City TMO. Nanay confirmation nga pwede implement ato diri sa Davao kay effective siya, doable siya, gamiton siya is ang atong opisina na is mag-identify gyud mag-recommend kung asa gyud ang priority areas. Batasab na wala pa tay wala pa tay gi-recommend. In fact, nganong diha namo siya nagkanag-identify nga mong area is diha magud mga gitanan ang truck, tanan klase sa sakyanan mo agi diha. Miuyon ang ubang drivers sa gimuntar nga Smart Traffic Enforcement System sa diversion road. Sama ni Ryan Segovia nga hapit na pulo ka tuig ng driver nga taga Catalunan Grande, Davao City. Matud niya, likay sa disgrasya ang gimuntar nga kamera sa lugar kay mamonitor na unya sa Smart Traffic Enforcement System ang posibleng mga traffic violations. Dako na siyang tabang kay makakuan man sa kargado mo guna sa bahada diha ba. Unya kargado disgrasya jud dako siyang tabang kay isip nga driver makitaan nimo siya siyempre kabalo mo juga nga naa jud kay kang violation na og mo over jud ang limit diha. Pero ana pud likay pud sa disgrasya. Maya pud okay pud siya. Hasta ang taxi driver nga si Muhammad Ali Chamin nga taga Barangay Tigato miuyon sab. Tabang kay para ang mga driver madisiplina kay sagad sa mga aksidente na hitabo tungod sa van driver kulang og disiplina. Kasi tagiya sa unit kinsay driver na wala naka-seatbelt o kanang style sa pagmaneho na dili proper. Nagtuusab ang driver nga si Nuno Buwalan nga makakunhod sa disgrasya sa kalsada ang Smart Traffic Enforcement System kay mamonitor na ang dagan sa mga motorista nga moagi sa lugar. Okay kayo na sir kay nakatabang sa padagan og maayo kay para dili mo lagpas sa 60 ang imong dagan. Hulaton pa nga maprubahan sa lokal nga gobyerno aron mahingpit nga mapatuman ang Smart Traffic Enforcement System sa tibok Davao City. Gipangandaman na ang himuong pilot testing sa gi-install nga mga smart traffic system sa diversion road.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.